Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. May buwelta si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte human gihisgutan sa House Infracom hearing karong Martes ang bahin sa 51 billion pesos nga infrastructure budget sa Davao City panahon sa administrasyon sa iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte. Kipahayag niya nga gilihis ang issue imbes nga pagpangitao ng accountability sa anomalya. Iyang gibarugan nga wala gyud siya nakialam sa mga budget hearing sa Kongreso ug adunay delikadesa dili sama sa kasamtangan nga gihilogay niya nga mismo ang mga paryente ang nagdula sa budget. Iyang gisaway ang ubang kongresista nga giingon niya nga naghisgot sa budget sa Davao imbis pagpangitao ng accountability sa mga nalambigit nga opisyal. Gipunting niya nga kung seryoso ang investigasyon kinahanglan sabton ang mga anomalya sa DSWD ug DOLE insertions, ang bilyones nga pondo sa PhilHealth ug ang kahimtang sa Maharlika Fund. Giingon niyang dili dapat permi ipahid sa mga Duterte ang issue aron maluwas ang uban. Gihagit usab ni Duterte ang tanang kongresista nga ipakita ang ilang budget ug mga proyekto sa distrito aron klaro kung kinsay nagserbisyo o kinsay nangurakot. Gibarugan niyang walay gitago ang Davao ug andam ipakita ang record sa 51 billion pesos nga pondo nga nagresulta sa mga proyekto nga makita ug nagamit sa katawhan. Iyang giingon nga klaro nga diversion ang gihimo aron depensahan ang mga aliado ug ipahinabo nga madunggab ang iyang pamilya. Gibatayag usab niya nga siya mismo naghangyo sa pagtangtang sa usa ka DPWH Regional Director tungod sa issue sa right-of-way corruption nga anaa sa record. Mato ni Duterte dili angay gamitan ang ilang pamilya isip pangtabon ug kinahanglan nga ang tinuod nga issue ang tutukan sama sa flood control anomalies, payola ug ang testimonya sa mga opisyal nga mitug-an nga nanuhol sila. Gibarugan niyang lig-on ang mga proyekto sa Davao ug gipangutanan niya ang uban kung nahimo ba nilang isulti ang parehas sa ilang mga distrito. Kini sa lamang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Ambing tang tanan.